Hello everyone, hello guys. So magpabukid sa ta, magpahangit sa ta diring dapita guys. Kuha na siya diha guys sa ilalom. Kuha na siya diha kanang lawom kay na siya dinana guys pero kuha na nila gitamnan na og mga salagon guys na ibalanghoy, na kamuti, saging, mga sari-sari lang gitanam di ana. Pero hangin kay siya sa nga tanan guys, nang galingkod-lingkod ko dihang dapita, nagpahangin, then nindot jud kaayo ang hangin sa probinsya guys kay very fresh kayo siya. So makita nato diha sa atbang guys, so nga daghan kayong punuan sa mga kahoy, murag lasang naman na siya diha guys. Pero sa una guys, gagmay pa mi kay diha man siya minamuyo diha sa anang atbang diha na guys. Grabe, daghan kayong kuan kanang kahoy. Sa una makita naman diha mga kalubian ra jud karon wa na. Kahoy na gyud siya nga as in daghan kay mga mura na siya kanang lasang. So wala na nay namuyo diha na guys. Na mahawa na ng mga tao diha na. So mamiss yun ako ang sa unang panahon nga gagmay pa mi. So nindot siya kay guys nata sa bukid magpuyo. Kay kuan makatanom ta bisag unsa or kanang fresh kayang hangin guys ba. So diha mi mangagi sa una guys, padulong mi sa eskwelahan, magbaklay, pila ka kilometro among baklayon guys. Kanang dalana mo adyo na siya amo ang baklayan. So layo jud kaayo guys before mi maabot sa school. Mga 2 hours na mong baklay guys, aya mi maabot sa amo ang eskwelahan. So yan, diya siya guys. So thank you for watching.